Mo sa tubangan. Ya, kuha na tong footage para fighter sa natong baton. Yeah! 16 bars. Trip a trip. Nagsugod ko wala pero karon kay naggana. Adi suporta sa ako abis nagdili pa kailan na ipito ang papela kaya nakumbutangan og mga barang hait kay dihit di ka alamin ikaw katuong nga bang ako karon makaumot mga ubod dala sa suya kay dili makabarog murag hubog nga naglubog ikan sabog kay gipabutan ako sa kontirang netang ibang shampoo nga mga bara kung ibara ni mo punta nga way sama sa uban murag urbano ni mo battle kung si RB Ilis gotan uri hinala ko talento di suon ni sa uban ni Mario sa uban kara kay ikaw uban pangalan na ako dili alat dili sikat pero obay ni Bilip talento ka dili manggap nagpakatunay po sa ayaw ka iret talento niyo manggap sabay sa uso ka alaman kinihit ayaw na ayaw tanggap puro mo peke mas maayaw pa mo quit yeah Ututok kay gawas bisa grabe ka sulaw ang kugtong kay gubas ug dali nang maulaw makatunan di mahubas isa ka alam kay uhaw isa kang amang mahubas pabilin gyapon kong lutaw ipalabiyon say nasog kapagi kong day ginungdan namdagi kong pagtulon ang dagi handod mapunan suway iya kong nagusto ay lagi ako'y masulat sa grabe atong panulan kami silang nabulan kay nagkanalipan giyon sa daw na paglahos tanaw nila si pataw kung pagyog walay pulos bahala gisikat basta di lang pun malaos bisa kung sa o pabigat di ko mabitan paupos mga tropa mga boss at tinarong o kaamaw o kami kapos malipay nas libreng sabaw kung mangipotos makagagahom ng labaw kung kisay kuyog sa upos moray bitaron pababaw di lang ko malabi basinyag mo grabe dagan lang iswabi gusto ra ko gingani kanang hapsay nga agi para tanan kay happy wani na ko gikarer mauni akong happy ang balos maoy sakit maong dapat magpag-una sa gustong mahilangit mo'y di na ka nga mag-una kay kung asa ko dapit wa ko nagiapura ang tinuod nga bait maunay dapat tumara tuara maoy isyagit para sa tong kalambuan kaalam mo'y gibait sa butang nga gihaguan pang-isip nga kahain di akong gitaguan gaandam silang bahin bakit utang kadaugan gamay ra kay ginansya ila pagyud ang yun tagaiglain dyan sa ato ang pasay noon baliho kong distansya o di ka malaom si pangan di respetuon kay dili na pangayoon yeah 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 check ang magpaduol diri malisang bisan pagpapila na magpamisa isang ka sa amo ang mga isog kay isag pa kundi sila ang lamisa gahidawan ni gipraktisan klaro na di na ang lison og sa kakamo ni pinaka-season hain pag ni sa inyo ang scissor kami ang buwag kamo ang liso naa sa babaw kung isgutan na to kay siso dagang maulawan kay diri na magalisod sa among tiilan rana na mo sila pakison kami ang mga tao nga dili angay nga hagiton bali na ganidaan na mo amag yung balian dili ni maro pero daghanaan ang hilak napuga sa mong duwa nga way sa gulpangilad woo Sampulan handugan natun mapugan lapos-sapos nga nistugan kapos arus mus taguban ang bus nga kauban kay tribul reson kauban ang ilaw pagaluto namoron pang taguban kay karon ng halaga alamang makasamad makaamang mapasagan magakamang ni manghag namo palingunay sa padagang patay nga magpasad og amo nga isa nga delirani katusaan kay ang suwat sala ug ihuna at mga gispilit uwat ug agis mga bugat salbay mga dugog ugat nairabis ug kagat mo kagas mga balas dili kasaka sa amo nga nanaog dili pa kaya ang amo gama sa mga saka makasubalakan ni mga bata kay hinagawa sa mga gama di ka kuha pila ka sakit pwede ka tunga karon masangit yung mga git sila atar kay sa mo pagguwa Yup, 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 yup.
Way problema ngun sa beat kaya kuha na sakayan makatungog sa kumpagay dira ikaw bungugtan alis sa kaya ayaw pagay sa kakusog mapugaan dugan magsakit kung ako nang pakuratan talentadong mga amigo na ako ang kasabay imposible may mangunong bisag asa kay lison mi nga pahunong nga mong flow kay mo sakay giyang kasa na pangandoy kalampusan nilabay badlong muno sa sinongdan nga no kong na-motivate mukilaw ang pilingon para sa sin kay mang dili kami kuyog kaw galingon puli-puli ragon makabusog ingaw kabu sa kong tiyan magsakit o kompleto sa rigados putahing dili makaon maka-high blood sobra sawak pwede kong atak kung magtabok ni puro subak puros bukong maipon way unod kalas-kalas kabusog sa kong gigil way makabugong di daling madown murag kalayo ang kainiton bisag bombero di kapaw na MC Malong sa paminaw sila angon akong dila mulihok kadalito kay magkabaw talag sa una kong kaba siguradong na mapaso niya ang panit kay lama-lama niya bukal sakal murti jay ko sa tuwa walay papel na di mo daob akong labis kabaga ako ang shit malapi kaso ambot na lang kung asa ka handa pita butang pamati sirisin sa ilang sawa kahit ang ginegosyo nilang pero karon wapay kita ang kahambog wa mo benta wa mo click wa mo siga mawane sa pamat kung ma-check up hugot pa ni ang depensa pa sa storya physical kilahe o discount kay mapunog sa mukal ang mo alis akong agin ako'y sa madas magdana abay hilumi kay walay nakakita na ay silok mamang recruit ay tabian ni mang hilutay ba kunuhay mga yuhay ug atop nga mamarukay day sa una pastilan siguro wala pa nasakpan ng sting nung pagkabati balaw sa dalan ka dapat mo sting cut before mo speak kung di ka ganahan makita na ni mo si Papa Jesus kay pasig matili inyo ang sekreto imong ikip pero ako kay maigo ana inyong mga kalak hindi man ilang kito na inyo gusto mong lalaki tagaki gani ko bisag igora ko ni agin nahagbay ragat tubo ang italong na kong kalag mahutana og mo tolerate ba ko ang manuyupay sagaran na maripis mo patay niya mga buang hinaot lang dyan no way kayon na ay magunay di man hindi nasuktanan ang timos din siya pagkatunay karon mo saksi sa kong tema kung musyagi kalisod di lang kay taman istorya ang gibuhat at ginod di katuong kadaghanan kay wala man sa likod maong ang hiskot permanente wa man ka maninood kay hilong ra ang agi ka pauyon sa balod wa untay gusto singon ani kaw galingong gito kay mentras ligo wa mabali ang binuhat at tukod akong kabuto ng tanan bahala na giduglis pero paminaw sa tanaw sa ilang pagsabot kay bugoy ka nung nga bata o palagi maabot makabungot makalungot mahagad sa dumot kay abusaran kanila mo rabag nakaamot pero kamang ragihapon bahalag mo ragbao yagilakaw mga hitak ito nakaantigo nadigid ay mahimo nga permintit ang bigo akong unsay ang kay buhaton o lihukan sa kinabuhi di pakansi kay balansiratan na kung mahimot ang alaot kung atong pasagdaan nagisod lang kay naabli o wala kaalangan unya kursok ni abanti para na makabuta gihuwat ang mga adlaw kung kanos na pabura o gasigi lang o sige basinyag matsambahan paagian lang o busy bahalag na lisuran kay layo pa kayang tapos sugod pa ni satanan sige lang maginaway sa ilahang napamati pati walay lami maunang pangita puglahe murag nakauyon dayon sa mga suwat nga gipasa yun isusin yun pag kay gusto nga dumdumon di paminaw niya na baraw sila nahibulo sa amon lakaw puro may amaw di mo katugaw permintigaan na mo karong tao dili mauwaw bisa galutaw kaya amo tapok lahi jubitaw pa sila ka po di ka lingaw puro katawa amo palabaw di katugpas na lamig ipamati diri gigil sa montaong kami pa dyan ang kuyog grabe ka trail mga lakong kahibaw makatilaw sa among skill butong atrak na makasyak awagi unsa ni pagkill gusto mo duwa better toughen yourself got this hard dark life for like living in hell cooking the spell they all are aim in your head this cool with verses here and spitting facts and now you look fucking scared yeah bago tumuhupas suwag tong kasi lalong dagan-dagan ka makapas kada dugan sa segundo imong ulong maglaba mga hait nga nidugan sunahuna ni aras nangaluhos na ang screw na labas paumutra ni sa munog di mo susa ta sila inyong hus na ay kayo mo kalapag sa dalan mapalin mawangig ang gitawag nga empire yo stis na mo karon na mga giluwa pwes na mga bango sa harong ignao ka magubaw mga bako mo harong bagis na mong gipang gumahalo-halong ka mo sa kana mo ka makamata yeah
yung tanan boy. Kaya tasulit yung mga nando. Sheesh! Siyempre, shoutouts EZQ.